panglawas, mao ka na usa sa akong gihatagan og focus, no? Ang atong mga hospital kay karon ila man ang decentralized. Gikan sa decentralized na organization, kay nasayod man kita nga kinadto kada munisipyo ilang paningkamutan nga naay mga hospital. So, bahin sa Rizal Memorial Hospital, ato kanang hatagan og dakong ayuda. Gumikan kay malumag kita nga sa Rizal Memorial Hospital, mao kana nga naa sa Dapitan City, na kanay supposedly pasyente nga I think more than 100,000. So mao kana ang dapat serbisyuhan. So atong hatagan og focus, unang-una atong hatagan og mga equipment ang hospital. Atong i-upgrade ang mga equipment, atong i-upgrade ang mga facilities. At the same time, dili lang ta muundang sa pag-upgrade sa facilities ug sa equipment, kundi atong pong i-upgrade ang atong mga staff ug magdugang kita ug mga doktor ug nurses para mo serbisyo sa katawhan. Thank you very much, Mr. Lay Cadaga. From 0910-867-530 para the Congressman Dudoy Labadaban.